Gabi guys, sumanamig panihapon sa sumig panihapon kay magbiyahe ko numi karon. First time ko magabano-ban ni Junjun nga magbiyahe karon guys. Diyan nagsuot ko kanang jacket na patig kay maangkas mo ko ni diyan. Aron ingnan nga nasa say kauban nga army ba kay kuan man ron gabi bisig na imong gibinuang ba aron way makabinuang pagdalag pinuti dai magda ko no kuan pinuti pagdag pinuti na jacket guys sa army ako kay gamay ni ako maputi pinuti oh na ko ni pinuti sa mama sa pinuti adi ko magtikas dana basig dai suksok tus bangko nagisang jacket guys jacket ni aning papa mo niyang suoton karon og biyahe. Biyahe ko numi karon kay kuan man na may kalingawan yak na kuno ikuan ba nay dalang pasahero kay nay magilaroy-laroy. Mo nang ang banan si Junjun. Si mama guys gatahi si Jasa katong naay pang kortina sa tricycle ni Junjun. Nang gitahi. Isira ka aja kanta-kanta ng mama. Daliara naman. Nga diyang ibuhat. Diyan guys, paminawon naman nato karon kung sa ni resulta sa muang biyahe ni Junjun karon. Panawon nato. Nadas giyan, kasi pon silang dohay diyang lola, mabilin dani. Paminawra na mo guys, og nabay kuan, pasahero karon kay man sila nga. Dagan kunoy pasahero kay naay talingawan, naay magi law-law ba. So adyan lamang po nato guys, og masakjan ba mi og kuan. Pasahero. Katawa man ka, ara. Daraga jay partner karon. Nga, anjo ko danig arming style be army jud patay arong maag army ba arong may magbinuang kay ba basa ka nga ingaron gabi ni mga maminuang ata kay ba arong may musakay na mudagan sa una bitaw Junjun giikyasan masahiro gabi Imbis mo masahiro gabi kay arong nakikita, wala nakikita kay ikiasa na magpasahiro. Nakailastik ko pa talis ang buhok. Asar ba itong mga talis ang buhok? Ganong mawa mong ka. Pangdagat man eh. Pwede mo sa lagbak ko kang grab. Pangdagat mo, gudi. Paglupad-lupad eh, kagabi mag-drive. Samok. Nan sa nakasawang dun yung buang naman siguro na. Mag-imura mo nagkakot sa lupad, karang-arami na siya. Muban man ka ako magbiyahe, di mag-armi-armi ko. Siyempre, angkas mo ko si mo ang likod. Kana pa, makainga mga magbinuang ni mo nga, naay-armi, di ka mabinuangan, di ka maikyasan. Di paras ka tong sa una nga, gitakbuhan ka lang pasahero. Ang karon, magdek na sila kay makaingan sila naay-armi nga escort. Mag-ingan na ka, ma'am. Di man armi mo itsura, ma'am. Murang magkatong magpapasok. Uy, magmask ko, uy! Magudlong! Unsa? kana yung Magudlong! kusa yung buhok dai ang pulis Ah, lagi ni bugkasan ni nga Murag ka buhok. nang mag-inaras, di ba surya ba? Undap nila yun. Undap na yung wallet niya ilawas. Murag kuhan, priyo kayo. Hindi mo ko ilan kaya man ni nga lukuto ni nga buhok. Laro ko. ay na kay guard Pero sexy ka dyan yung ilaw mo. Nga haraman ng isarap. kay guard ba Kano pa di ka mahaglo? Kano ni pagsara? Ano pa yung ngadlokon? Diyan nga numingan mo ka nga, uban ni ko bimamang sa hero. Iyan, di attire, karong pagpalakas ng loob mo ba, di ka mahaglot mo biyahe. Uy, na kayo, oy! oh sa pagka-jut lang ka jut lang Diyan, magiging mag-isa simbang gabi na rangit ngita. Oh, magsamin ko. Sabi ka magmas ka ay Dahil magmasko din naman kung mailan nga baji.
Oh, Lusot gabi. Di. Di. agang buhok ka ning lukuton. Mag-ingan, may ingan sa, uy, kaisip ba sa Sexy man ang sundalo. sundalo? Ang problema laman kay sundalong naka-short. O may kuan, maglingkod ramang ko di man mailhan. Ta kay first time din nga magbanuban ni Junjun sa kuan guys. Biyahe. Asa may ang ihukot sa buhok? Kuya, wani pa. Naman lagi din mo yung libro nga gikan sa pub. So ko'y tali sa buhok, kanina lang holder sa mas, pwede man itali kay kuan man ni si Carter. Di yung shift dapat tingani oh. Gabi man, Ugani, di aron di ka masudlag mo na na. hindi ko na na. Siga, chismison tamingan giban-ubanan ang gadget si Junjun si siyang asawa. Haglik magnaay mo kalabit. Siyempre naman. Bahala mo mga labit mo. Ako man nag-original. Unsa man? Daraga na? O, di na mailan nga ako. Comment mo guys, ug mailan ba nga ako? Yung kailan guys, Hindi na ko ilhan nga ako. disukan din mo ng magkuhan yan. Oo. Kuya, wag click. Kay, tingnan ng jatag. Gigwardyahan. Nasa may muhang ibati, gigwardyahan asawa ko no be. Nandiyan guys, ato sa amin guys. Wala siya ikaw. Tanaw na to guys, ug pila yung mga kita karong nga mo ang kuan. Ano sa hiro? Akala mo marami pa sa iyo. Update ra mo na mo guys. Sa mo ang kita karong gabi eh. Nandiyan, ato sa amin ma. Kuya, wag click ba siya? Ato sa migi. Oh, silang ga mabilin. O, di man pud mailan nga ako. Ako gisaburan nagtanong sa imong tsura mo. Klaro, mo sabi, Jatog na man pud. Turon pud mag-jacket kitog na mas biyahe. katugnaw ako no, Oh, di na. sus, madyo gani kay nanig jacket ni Papa. Ha guys, so ready na gatang kuan guys, driver. Akong bodyguard. Kuya, okay, katay Di mo kumailan kay mulingkod ra man ko des likod. ang bodyguard di. Kuya, kuya ka ng bodyguard. Mura magkanang. Mura mag manindahayog kuan. Di ka proud na kay escort nga army? Guys, ato nami guys. Sila na narado na sila lang duha. Pas mama na narado sa kuan tindahan kay alas 6 pa man. Nagkatay-tahi pa si Jack. Kita-kita naman taon siya guys. Unsa niya mo ang resulta sa mo ang pamasahero karon. I-update ra mo na mo pila mo ang kita karong gabi. Aba, oy. Ari ko. Oh, daghan gani pong tricycle na masahero. Guys, busy ang katangkan guys, kalsada daghan ng ating mga sakyanan. Wow. Oh. Ito. Kinsa to? Are mi mag sikad sa kwan guys. Ubong. Are mi dari manika pug kwan guys pasahero. Hi guys, nanami pasahero guys isa ka buok, padong og lungsod. Hi guys, diyan nami sa lungsod guys, diyan dari mag-drop og kanang pasahero, diyan nami tulo ka pasahero, isa ka parinir. Tira tamam. Oh, start. Ha? Dari? Pista. Wah, idealnya. Ang malitaw. Kay galingawan ro no. Ambot di kalingawan. May misa matiguro. Thank you. Foreigner. So guys, hanggang mo ang pasahero sa una namang biyahe, tulo. Tuyok ta. Bebo nakadukan guys, dalagit ihapit nagpista.
guys, another naman na pasahero guys. Balik na po mi guys. Nami sa kwan guys, tapon. May pasahero na pato dani. Mga daghanay na ninda. Lagan ka dyan nagilaroy-laroy. Murag adlawan sa gabing dako. Nga ni ka aligre ang dalagit guys ug magpista. Nga na gananigyan sa uno. Mga lubo-lubo. Mga ilaw-ilaw. Katong bulag yun lang kuhan. Maghilak ko sige yan og di mapalitan. Palitan. Na dito ang kwan guys, periyahan bawal mo sud ang tricycle diha. Hinanglan na nila din sa kuan gawas. Another pasahero guys. Magduha ka oras na nga sige tujuk-tujuk guys. Diyan na sa midari sa kuan, sihol pahangin sa pahuway. Kato ang kuan driver dia. Dito si babo. Gikural nila kuan guys, periyahan. Naibayad tag 20 ang entrance. Sa dari, kapin sa dagat. Dito, daghan kayo nang gitambay-tambay. Samot na sa kuan guys, 9 ug 10 kay Maoji Pista. Hi guys. Na nami guys, nakauli nami guys. Sila mama nangatog na baka alas 8 pa man. Duha ka oras rami ga bahis. Guys, na nami squan guys, bye. Nami guys, nakauli nami guys. Nga tanawon na to guys, ug pilay mo ang na daw sa kuan kalsada. Nandiyan ang tricycle ni Junjun guys, diyan itambunan, diyan isud ni diyan kaning duha ka lingkuranan kay kut-kutin man og kanang kuan. Iring, kuday ko dari kuan guys. Kopya. Ning palit ni kopya nga kanang ubi. Atang ipon guys, ug pilay amo ang nakita karong gabi sa mga biyahe. Diyan sa magtangtang sa kukuan jacket. Limot tayo. Alimot na ni Peritos gawas kay tugno ba siya? Ito na to guys. Paano naman na naihap kung pila na ito'y pasahero. Una, nag-ihap ako. Saka nalingaw-lingaw naman ko ka ng kuha tanaw-tanaw. Tapos ano yung kuha na pang pero tabang po di akong pig. Ikaw ra, kapag drive ikaw, may pinukto. Muna yung mga kuha guys. Kita sa batang oras sa aming ikan. City na. Sige kan pinano yung kuha, alas 6 man. Diyan yung uli po, may mga alas 8 kapin. Tabang po di kuha na madali. Ikaw rin. Ipa. Ipa. Na may pinuktor manugog driver. Tulis kayo Ihap man. Ipo na, makaibaw ang pilatang kita karong gabi. Jis na. Wala nang tabo. Pagkaring papel, 100. 200, 260, 300 na rin. 300 na rin. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 300 na rin no? 400. 400 na lang. 10, 20, Ano ba ito? 10 na. Oh. So agad ang kita karon 400 440. Ay dapat ay bungkig. 447.
447 guys. Nagamuhan na kita sa kalsada karong gabiihan. Nandiyan guys, sa ganing mga ingani, tag 20 nga tibuok, unay ingani kada adlaw, hanis ang gialkansya. Kay mga alkansya ingani guys, kada adlaw, unay makita si Junjun nga ingani, hanig isod sa panalkansya. First time na umuban, magbiyahe, nga kanang may kuwan, gabi kay sa una magbiyahe si Zara madi man kumuban sa karon kini man siya nga Biyahe ra pag pista gabi guys, pag way pista din, wa may tao gabi. Ingaron guys, basta ka na naipadugong pista, daghang ka na naipasahiro kay daghang maglaro-laro ba. Banga kaya akong konduktor, nalagpasan akong 4 ka buok, nakuha nun sa motorsikad, banga ano yung konduktor eh. Hamay sa konduktor. Itanong Driver yung man lagi. ba isa? Itanong yung na yung tao, mana ni ka? Minor kay ba si zero na? Bigyan mag Ikaw man may driver. Ako may mong basulon. Hamay sa konduktor nga tigdawat ra man ako. Daliya sa motorsikad nakabaking, oy tanutan na oy. Aso sisihagi mong konduktor kay Uy, ikaw may driver. ang konduktor ba yan mo kuha ng pasahero? Zero. Ang konduktor ba rin mo nang pasahero nga driver man? Ang konduktor kay Igor man na mudawat sa bayad, magsukli. Mahina to konduktor na ko. Pasahero mo tanaw na yung pasahero. Sus, nagpapaita. So, huwag manapod guys. Biyay napod siya. Gabi ba lamang kang muban pa ako. Nang try ramang kukuhan. Muban na May makakita. Kanira mo si Gabay-Laboy, oh, may naong-naong ng pasahero ha. Nagapatig pa. O tanawa, daghan kag halin. Ay, halin. Naninda. Ayan. Dagang ano galin? Daghan kag kita. Ano na, naninda? Duhara ka oras, hapit na mo 500, lagi mo ang kita. Uwasa ka diha mga kong. Naninda ba ka kay halin? Ibig sabihin, ako'y may swerte. Nuban-nuban ni mo, duhara ka oras. Ito na rin mag-drive ako yung konduktor. Duha ka oras, hapit mo 500, lagi mo ang kita. Sabot na siguro kadlaw kumuban, di kita siguro kag 2,000 sa kadlaw. May tagkadadaw pista ka? Ano ba? Tibok to pista. Kailangan magkuhan pasahero. Ay, klaro, mga pasahero, panglabyan. Di ta makita, sige. Di man may unay, pasahero dito oh. Ay sus, pasumangil, kanijit ganahan nga na yung asawa gabanuban. Claro. Sus, alam ko na. Di mo na naman nga dyan diretsongin, nga dyan gabanuban, kay makagabak ang power. Ganong mayon, man ka nga. May palahubog pa ko, kaya magkagabak power. Ay sus. Di ko palahubog. O diretso na lang kayo nga dyan gabanuban, kay makagabak power. Di kay mayon nga, may ayo ang konduktor. What ang power? Sus. Magkagubak ko ng power. Bawal ang power si Jesus mo. Nawaw rato na si mga gibanuban ng asawa, manong mayon nga, way ayo, di dyan konduktor. Sa ganahan mo pamanuban, mawaw ka no? Di oy, mo ko. Nga banuban ng asawa. Oo, matawa man. Siyempre, mawalan man siya power. Katawa siyo. Katawa mo Mawalan ka. man siya power, makay siyempre ang asawa ang kasangkas gud sa likod. Imbis kay nato mo angkas sa likod, di na makaangkas kay na may asawa gangkas. Mo nang wanay power. So naman na masahiro na naabot naman nagkuan lagi power. Ano mo kamahanan? Ang kaibigan man kay buhay ayo gimong konduktor. Waya ko doktor kay ang pasahero palagpason na rin ng tanaw. Buwa pa kuy ayo di ka mo kita 400 sa duha ka oras. Kaya ay radana. Sindon ko nimo kuy ayo. Kuy ayo. Ja guys, gabi na guys, maratong amang vlog karong gabi guys. Daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw sa amang vlog karon. Kay mga tuog nami guys, kay magalas 9 na. May dapas mama, busy sa ijang kuan. Maghaplas pa dai ni mama guys. Kay kada gabi ni siya na kuanan. Haplasan. Dagi jang kuan plus dia. Haplas na tama. Masa rin kita na uma? Gusto ko lang. Igulan ako sa basan. Manamiguan guys, sa plus guys. Diya guys, marutong among vlog karong gabi ha guys. Diyan yung toothbrush lang, toothbrush ako.
Bye-bye. Kita-kita na po ta sa sunod na mong vlog.